Asa man si Jikoy, oy. Naabot lang ko aning kumbugan, bawa ginaw nakitan. Pasinto ato ila jib-jib. Dugayang damulag, oy. Anong sa tuam po nang ibili ni Jikoy, pre, no? O gani, no? Pero unsa man po i-training na to kadamulag, pre, nga. Wala may gibilin si Jikoy sa to, unsay atong buhaton. Ano ko nununaan, pre? Nakita ka na, pre? Oh, saan po na ito na, pre? Muna ito ipalsa sa iya, pre. Para di kakaon ba? Mabuti gingon ni Jikoy si ano. Ay, tama ni, pre. Sakto po na, pre, para mamayat po itong buka to. Speaking of damulag, pre, oh. No? Padung na dire. Araw, nagkakabaka ko, marang gipilasa ng bugan ko rin, bakit tungkol sa katambok. Dali, damulag, dali. Oy, basta. Sige mga pangilkil, ano mong ulo? Gusto mong gagikas pa ka? Wala, oy, nagkuhan lang ko ba kay... Wow, kita ka Jikoy, asa ka to. Tama-tama, kinana ka. Kanina ka na mo ipaabot ba? Ito, Dams, kaya na rin mag-ipaabot ba? Kami may gibilan ni Jikoy sa mga. Gibiling ko yun sa inyo, ha? Asa mo na siya, day? Ay, napaploy. Nag-shoot sila ron. Ay, nag-shoot sila ni Jikoy, day? Wala lagi ko giapil. Alam nga apilon ka nga, usog na kay kamukaon. Murot ilang mga pagkaon ito, inig mag-shoot sila. Alam nga, di mo lamay masag kayo. Spaghetti, rice, chicken. Nakanon bagid. Napagay ko. Lamay kayo kay Gikag Jollibee. Wow, dahil ni Butog, dumayo muntiyan. Ay na si Yaw-Yaw Adams, kay magsugo na ta, udto na kayo. Pagani ko'y kaon, inyo na kong pasugdon. Pagkita na yung Jikoy nung, di sa daw kapakanon. Training sa daw. Ay na si Yaw-Yaw Adams, magsugo na ta. Sige na, sige na. Sugar na. Sugar. Oh. Na. Na. Una gisugo ni Jikoy sa mua. Ura mo kag man delivery buti na ni. Una training ni Moron. Oh, sige na, sugod na. Walking na sa taron kay ayla sa nang jogging. Walking, akin ni muragan ka na ni. Sige, magpas na. Ikaw na. Kaya ni. Kaya na. Para mamayat po ba? Kaya ra. Ah, grabe, mamayat ka ni pero ba? Gali no ganado kayo. Hangak sa gamay, oy! Aw, hangak yun na! Wala na, namuypoy ng kamot, oh! Naumbita ng abaga, oh! Tuma na, ay! Wala, pre, niuno nga, pre! Gutom daw! Aw, paano ko itong kuhan? Itong gianam ni Jikoy! Wasa, pre! Gutom na, pre! Oh, wala, pre! Muna, Oh, gibilin Jikoy! fried chicken! Gutom! Gusto ka ni Labs? Ito ni ah! Eh, tapos na daw! Tek-tek kayo! Kuya! Mamayat ka ba? Kuya! Tabang pre! Naipit ko pre! Ambi dayon na! Bahala ka pre! Disod ka na mo lang basta gutumon! Gara ka! Oo, tara o! Tayo! Wala! Dugay kayo mga tag! Gutom na kayo!